The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Joshua 1:9, Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Psalm 73:26, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Isaiah 55:8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. Mark 13:10, The gospel must first be preached to all the nations. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag sa kakalag. Mao kini ang atong naandan nga buluhaton sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kun magatinir pa kitang mga sala diha sa atong kalag, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So gikinahanglan nga kini isugid mando sa Dios diha sa 1 John 1:9, If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of your unrighteousness. Ug alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. So, sa hilo magandam tas tong kaugalingon, let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi hangtod ni gayuna. Ug ang imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos ning tanan, ini kay gayunan, matamis nga panahon nga diin kami makikambitay kanimo og sa imong mga pulong. Pinagi sa pagahom kanamo sa Espiritu Santo. Dining adlaw nagapasalamat kami kanimo sa nagapadayon nga grasya, paglihok sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas.
Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kaigsuunan diha ni Kristo, atong mga suki na nga mga subscribers. Welcome. Yan usab kita dining adlaw og ipadayon nato karon sa hisgot niining atong tun-anan nga giuluhan og the unfailing love of God. Ang gugma sa Dios nga way paglubad, way pagkapakyas. O ganiya kita nagadupot karon sa balaang Trinidad nga bahin kini sa atong topic nga paghawan pagyudugdugang sa atong pagpadayon na sa atong pagtuon bahin nining way pagkalubad nga gugma sa Dios. Okay. Kagahapon nagtuon ta sa bahin sa napulo ka mga kinaiya attributes sa Dios. O just to review sa di pa kita mo padayon kay gikinahanglan ang atong paglabas sa atong paramduman ini. Ang Dios ana ay napulo ka mga kinaiya. Ang naguna nini mao ang iyang pagkahingpit nga kabubuton, sovereignty. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamataro, perfect righteousness. Ikatulo, ang iyang hingpit nga hostisya, perfect justice. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. Hingpit, kining tanan, perfect love. Unya, ang ikalima, mao ang kinabuhing dayon, hingpit gihapon. Ikaunom, ang iyang pagkasayod sa tanan, yes, omniscience. O kagahapon atong gisgutan, ang ikapito nga mao ang labaw nga makagagahom. Okay, so dinhita mo sugod karon sa atong paghisgot. Ikapito. Okay? So andam ka na ba? Aniyata sa ikapito nga kinaiya sa Dios. Okay? Una sa tanan. Ang Dios makagagahom sa katanan, walay kinutuban ang iyang kagahom o autoridad. Nagagarantiya ang iyang pagkagamhanan sa tanan, nga alang sa Dios walay butang ang dili mahimo. Nanas Lucas 1:37. Kung limitado pa ang Dios, bisag unsa pang katarungan, ang pagpigot ipahamtang sa kaugalingon aron nga subay kini sa iyang kinaiya. Ang Dios makahimo sa tanan nga buot niyang pagabuhaton. Apan mahimo usab nga dili niya buhaton ang tanan nga iyang mahimo. Epeso 1:11. Now, ang pagkamakagagahom sa Dios mao ang labaw nga Dios nung gahom sa balang Trinidad. Ang Amahan gitawag og gamhanang Dios. Job 11:7. Ug ang iyang gahom walay katapusan. Roma 1:20. Ang gahom sa anak, Dios nga anak, mao'y mibuhat sa universo og nagagunit niini nga mao'y nagapalahutay sa dagan sa kasaysayan. Isias 40:26, cross-reference Colosas 1:16-17, mga Hebrehanon 1:3. Now, si Ginoong Jesucristo gitawag usab og labing gamhanan, Dios nga gamhanan og labawng makagagahom. Genesis 17:1, Isias 9:6, Pinadayag 4:8, Pinadayag 19:6. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinagi sa iyang pagkabanhaw.
Roma 1:4. Ang Espiritu Santo nagasangkap sa Dios nung gahom ngadto sa mga magtutuo aron sila makatuman sa plano samahan. Zacarias 4:6, mga buhat 1:8, Roma 15:19. Now, atol sa iyang pagpakatao, si Ginoong Jesucristo milimiti sa kinaugalingong paggamit sa iyang pagkadiyos aron siya mupahiuyon sa inistrikto ngadto sa plano samahan. Juan 5:17, Juan 6:65, Juan 8:28, Pilipos 2:6-8, ug aron iyang magamit ang gahom sa Espiritu Santo, Isaías 42:1, Mateo 4:1, Lucas 4:18-19, ug Juan 3:34. Ang iyang tuyo mao ang panghimatuod ngadto sa mga magtutuo sa panahon simbahan, the church age, kang pagsalig sa plano samahan ug sa gahom sa Espiritu Santo mao'y gikinahanglan aron sa pagkat-on, pag-isip ug paggamit sa doktrinas Biblia, ingon man ang pagtuman sa Kristohanong pagkinabuhi. Okay? So diha, mo kadto ang bahin sa pagkalabaw makagagahom sa Dios. Adto ta si kawalo, the eighth attribute of God, ang walay pagkausab sa Dios. Okay? Una sa tanan, ang Dios wa gyud pagkausab. Dili siya makahimo sa pag-usab ni daling mausab. Dili. Bugos ang iyang pagkalig-on. Ang labaw iyamot nga mga desisyon sa Dios, ang iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang pagkamasaligan, gani ang tanan niyang mga kinaiya dayo na kini. Eternal na kini. Kining tanan ug sila managsama ug maora gihapong gihabugon. Números 23:19, Salmo 33:11, Salmo 102:27, Malakias 3:6. Way pagkausab sa iyang pulong o sa iyang mga buhat. Adunay pangutana nga sagad ginasukit sa maniini. Kung ang Dios kuno gamhanan man sa tanan, di ba siya makausab sa bisag unsa nga buot niya? Dili. Ang tubag dili. Ang matag kinaiya nahiuyon sa iyang pagkamasaligan. Walay kinaiya ang makahimo sa pag-ilis o makabuhat sa kinaugalingon nga nahigawas sa ubang kinaiya sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios di mubuhat nga mabalhin-balhinon o binuot-buot o makalapas sa unsa may iyang napahamtang nga dekrito. Busa, ang pagkalabawang makagagahom sa Dios dili magyud makahimo sa pagpatigbabaw sa iyang pagkadili mausab. Gikan sa pagkadili mausab sa Dios, mutunga ang iyang pagkamatinumanon. Naanas Lamentaciones 3:22-23. Ang balaang kasulatan mibalik-balik sa pagpahayag nga ang Dios matinumanon sa kanunay. Siya kasaligan, dili gayud pakyason sa Dios si bisan kinsa. Kasaligan siya nga mutuman sa iyang pulong. Mga Hebreanon 6:17-19, walay mausa sa iyang mga saad ang napakyas. Primero Hari 8:56.
Bisan pag dili kita matinumanon, magpabilin gayud siyang matinumanon. Segundo Timoteo 2:13. Diha sa amahan, walay pagkausab o pagpakitag landong sa pagkausap. Santiago 1:17. Si Ginoong Jesucristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Mga Hebrehanon 13:8. Ang Espiritu Santo matinumanon sa pagtabang sa magtutuo sa tanang butang. Juan 14:16 ug sa pagtudlo kaniya sa pulong sa Dios. 1 Corinto 2:13. Now, adto ta karon sa ikanapulo nga kinaiya sa Dios, kamatuoran. Una sa tanan, ang Dios bug-os nga kamatuoran. Salmo 12:6. Ang iyang pagkamatuod atong makita diha sa iyang mga pulong. Juan 8:45-46 sa iyang mga buhat. Salmo 33:4 ug sa iyang mga pamaagi. Pinadayag 15:3. Ang Dios matinud-anon sa unsay iyang gisulti diha sa tanan niyang pagpadayag, lakip sa mga mando, sa mga saad o pagpahimangno. Ang iyang pagkamatinud-anon nagatuboy sa iyang pulong sa kamatuoran. Salmo 100 kun usa ka gatos o bersikulo 5. Ang pagkamatuod sa amahan gipanghimatuod sa anak. Siya nga nagpadala kanako matuod. Juan 7:28, cross-reference Juan 17:3. Ug bahin sa iyang kaugalingon, si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kon dili moagi kanako. Juan 14:6. Dihas primero Juan 5:6, ang Espiritu kamatuoran man. Now, okay, so mao kadto ang napulo ka mga attributes, mga kinaiya sa Dios. Now, atong hisgutan kining bahin sa bangaw, okay? Rainbow. Ang bangaw sa Dios nung kinaiya. Paminaw niini. Samtang anaa man sa tulo ka persona sa balaang Trinidad ang tanang mga kinaiya, wala ang tanan ipadayag nga nagkadungan. Kining nagkahiusang kinaiya apan tinagsatagsa ang ilang hiyas, mahulagway ta ginamit ang mga bahin sa siga o suga. Sanglit, ingon nga ang Dios usara sa iyang kinaiya. Mao man usab ang siga. Og ingon nga ang Dios adunay daghang mga hiyas sa iyang kinaiya. Mao man ang siga. Aduna siya daghang bulok, color. Ang matang usa ka silaw sa siga gikan sa adlaw, puro kini nga puti, pure white. Apan sa sud sa matag silaw, anaa ang tanang bulok sa bangaw, sa rainbow. Atong makita kining maong bangaw sa diha ang usa ka silaw sa puti nga siga, ipatipas pinaagi sa prism. Ang tanang bulok magagula gikan sa ubihon nga bulok, okay? Ngadto sa kanang bughaw, ngadto sa berde, ngadto sa dag, ngadto sa pula. Okay? Makitaan ta ang gipadayag sa bulok sa bangaw sa atong palibot.
Sa dihang ang puti nga siga mudanag sa usa ka butang. Suyupon ang pipila ka bulok niini ug ang uban kanila maaninag. Ang mga bulok nga gisuyop sa maong butang mao'y mo determinar sa iyang bulok, sa iyang kolor. Pananglitan. Kung ang usa ka silaw sa siga mo igo sa usa ka butang nga nagsuyop og puwa og dag, ang bulok nga naaninag sa nasong butang, ang bulok nga atong makita usa ka bughaw. Okay? Kung ang gisuyop nga bulok dag o bughaw, ang gianinag nga bulok puwa. Okay? Red. Mao man usab ang tibuok nga bangaw sa Dios nung kinaiya. Sa matag sakop sa balang Trinidad, nagpabilin nga anaa og sa kanunay. Bisag unsa man kinaiya ang gianinag sa unsa mang bahin sa gitagal nga panahon. Okay? Now, pananglitan, kung ipangutana kini, makaako ba ang usa sa pagtambog ni bisag kinsa dito sa impyerno? Mahigugma ba ang Dios nga mutambog ni bisag kinsa dito sa impyerno? Kini pangutana, ha? Nagapunting sa pagtagad bahin sa kinaiya sa Dios. Ilabi na sa gugma sa Dios samtang dili una iapil ang bahin sa iyang pagkamatarong o gustisya. Kung ibuwag ang gugma sa Dios palayo sa iyang pagkamasaligan, mahog o musangpot ang iyang gugma ngadto sa pagbati nga tawanon. Kasabot ka? Now, ang gugma sa Dios dili gid mahimong mabuwag gikan sa iyang pagkamasaligan. Ang bug-os nga mga sumbanan sa pagkamasaligan sa Dios nagaisip sa dili magtutuo nga hingpit nga dili madawat. Hinunua, samtang dili kita angayan pagadawaton, ang amahan nagahigugma pag-ayos kalibutan nga gipadala niya ang iyang anak aron mamatay isip atong puli aron sa ingon niya na si bisag kinsa nga motuo sa anak makaangkon siya og dayon nga relasyon ngadto kaniya. Okay? Juan 3:16. Ang sama nga pagkamatarong o justisya nga gihatagag katagbawan pinaagi sa buhat sa kaluwasan ni Kristo dito sa krus, nagahukom o nagapahamtang og dayon nga paghukom ngadtong nagsalikway sa iyang buhat. Ang gugma sa Dios nung kagayod mo salikway sa dili magtutuo. Ang dili magtutuo mao'y nagasalikway sa gugma sa Dios. Mao gyud ay tinuod. Dias Juan 3:18 sa may gisulti diha. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wa man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Now, ang mga kinaiya sa balang Trinidad wala magalihok sa kinaugalingon nga nahigawas sa matag usa kanila. Ingon nga kaamgid sa siga, okay? The light. Ang tanan nga mga kinaiya ug ang tanang tulo ka persona sa balang Trinidad ginaaninag sa buhat sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa katawhan. Ang ubang mga sirkumstansya nagapagawa sa ubang mga dagway sa iyang kinaiya. Ang pagkamatarong o justisya sa Dios nagapahamtang og silot og nagahukom sa mga di magtutuo. Ang mga kinaiya sa gugma o kinabuhing walay katapusan nagadawat sa pagpunting sa dihang mutuo ang usa ka tawo kang Hesukristo.
Ang pagkasayod sa tanan ug pagkahingpit nga kabubuton mao ang gigikanan sa plano sa Dios. Samtang ang pagkadili mausab ug pagkakamatuoran mao ang nagauna kung bahin na sa pagkamatinumanon sa Dios ngadto sa magtotoo. Okay, atong tukion gining bahin sa mga personalidad o mga buhat sa balang Trinidad. Okay, personalities. Una sa tanan, ang usa ka Dios anaa sa tulo ka managlahi nga mga personalidad. Ang balaang kasulatan nagapaila sa kalainan sa buhat sa matag persona sa balang Trinidad sa nagapadayag ang plano sa Dios alang sa tao. Apan ang tulo ka mga Diyos nung personalidad dili man nagsama, ingon nga managlahi nga mga tawhanong personalidad. Way duruha ka tawo nga magkapareho o kinaiya sa personalidad, ingon sa gipanag-iya sa mga sakop sa balang Trinidad. Ang pagkaparehos kinaiya og sa tulo ka nagkabuwag apan managsamang mga personalidad sa Dios, mapahulagway tag maayo pinagi sa patas nga mga kilid sa usa ka triangle. See? So atong i-picture lang ang triangle. Diri pikas ang Dios nga dito sa ibabaw mo ang Dios nga amahan. Diri sa pikas nga mo ang Dios nga anak. O dito sa pikas nga tuo Dios nga Espiritu Santo. Apan kini silang tulo managsama. Okay? Now, sa laing bahin, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo managsama ug susama nga dayon. Walay usa kanila ang minus nga pagka-Dios kaysa uban. Diha lamang nato maulagway ang ilang mga buhat nga may kalabutan sa tao nga diin ang usa ka sakop maingon ta nga kubos kon kini nagabuhat sa nagkalanlaing mga aspito sa Dios ng plano. Gipakita kini sa pagkamasinugtanon sa anak ngadto sa plano sa amahan pinagi sa pag-adto niya sa krus. Juan 4:34. Matud pa sa mga Hebrewanon 10:7, unya miingon ako, kini naghisgot ni Ginoong Kristo, ania ako, diha sa rulyo sa basahon, daang pagisaad kini, o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa naisulat, bahin kanako, diha sa libro sa balaod. Now, ang Espiritu Santo nagapakita usab og pagkamasinugtanon pinagi sa pagpadayag sa plano sa Dios ngadto sa way pagtuong kaliwatan sa katawan. Genesis 6:3, Juan 16:8. Ang amahan mao ang arkitekto sa plano. He is the architect of the plan. Ang anak mao'y nagatuman sa plano. He executes the plan. Ug ang Espiritu Santo mao'y nagapadayag sa plano. He reveals the plan. Hinumdumi kanunay nga ang mga pagulagway sa tagsa kabuhat sa matag sakop sa balang Trinidad wa kini magakunhod sa pagkamanagsama tali sa tulo. Bisan tuod og ang matag sakop sa pagka-Dios adunay managkalahi nga buhat, dili sila makabuhat og panagbatok sa usag-usa, dili. Ang tulo ka persona nagbuwag og nagkalahi bisag usa sila nga Dios diha sa kinaiya.
ang mga tao nga dili magapatid-aw ni ining maong halawom nga kamatuoran bahin sa balaang Trinidad, mukihol sa pagkatinuod o pagkanaa nilang isip katawanan o kinaraan nga patuo-tuo mo niyang mga pag-isip sa uban. Apan ang balaang Trinidad dili lisod tugkaron nga konsepto nga dili magkabuot sa tawhanong pagsabot. Kung tinuod pa kini, dili na untay ipadayag sa balaang kasulatan ang balaang Trinidad, di ba? Now, ang balaang Trinidad masabtan. Tingali pinaagi sa pagsusi sa ikaduhang kaamgid niini sa siga o suga. Samtang way kaamgid sa kinaiyahan nga atong ikapatinaw sa hingpit bahin sa paghiusa sa tulo diha sa Dios, ang usa ka yano nga pananglitan mahimo nga makapatinaw sa naasoy nga konsepto. Now, ang suga, usa ka nag-inusara nga talagsaong butang nga nag-iya og tulo ka nagkasahi nga mga bahin, actinic sa in Ingles o nagasidlak nga enerhiya o nagitawag actinic, ilabi na sa labaw sa ubihon nga bulok nga bangaw, o niya ikaduha luminiferous sa in Ingles o nagadanag nga enerhiya, luminiferous. O ang ikatulo calorific sa in Ingles o nagapaguwa kini og kainit. Okay? So nagkalahi ang matagbahen kanila, apan ang tanan kanila nagakahiu sa ingon nga siga o suga. Sabta gid ha. Okay, ang actinic nga bahin nagasidlak nga enerhiya gipakisama sa Dios nga Amahan. Mao nay komparison. Kinsa dili makita ni mabati. Ang luminiferous nga bahin nagadanag nga enerhiya gipakisama sa Dios nga Anak. Nga pulos makita ingon man mabati. Ang calorific naman nga bahin nagapagawa og kainit, sama kini siya sa Dios nga Espiritu Santo. Mabati apan dili makita. Okay? Kasabot ka. So diba niya ang pagtandi ni ang actinic mo ang Dios nga Amahan. Ang luminiferous mo ang Dios nga Anak. Ug ang calorific mo ang Dios Espiritu Santo. Mao niya ang atong pagkaamgid. Tulo sa usa. Now, karon atong tukbilon ang bahin sa Dios nung dikrito, divine decrees. Una sa tanan, ang Dios nasayod sa kanunay sa iyang plano alang sa kapanahunan ug iyang gipadayag ang iyang plano sa paagi nga masabtan sa iyang mga binuhat. Ang pulong sa teolohiya bahin sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao gitawag kini og Dios nung dikrito, divine decree. Ang dikrito kung kabanduan nagkahulugan kini og dayon, balaan, maalam ug hingpit nga kinabutbutong katuyuan nga sa dungan nagasabot sa tanang butang nga nanghitabo o mahitabo pa nasayod sa ilang mga hinungdan, ilang padulngan, kahimtang, pagkahitabo niini nga sunod-sunod, mga kalabutan niini, o nagadeterminar sa ilang katumanan. Salmo 148, versikulo 6. Now,
Sa kanatong wa pa ang tanan, in eternity past, sa wa pa buhata ang mga langit, ang yuta o kaliwatan sa tao, ang mga sakop sa balaang Trinidad, mipahimutang sa ilang dikrito. Ang dikrito o kamanduan, nagalakip sa pagbuhat sa usa ka hingpit nga tao, ingon nga moral o gawas nung linalang, bisan tuod pinasigad sa iyang hingpit nga pagkasayod sa tanan na hibaw-an na sa Dios nga ang unang tao mogamit siyang kaugalingong kamubuton nga mubuhat og sala o musupil kaniya. Ang original nga sala ni Adan, original sin, nagandala og paghukom sa iyang kaugalingon ug musangpot kini sa pagkaduhig sa tibuok nga kaliwatan sa tao. Roma 5:12. Karon nga patay naman espiritualmente ang kaliwatan sa tao, wa nay mahimo aron maangkon ang relasyon ngadto sa Dios. Wa mahimo. Apan hinuon gikan sa kaniadtong eternidad, gihigugma pagyud sa Dios ang dili takos ng kaliwatan sa tao uban sa impersonal nga matang sa gugma. Hinumdum ka, impersonal ang gigamit sa Dios. Nagtinguha pa sa pagpanalangin sa kaliwatan sa tao ug buot pang ipaambit ang iyang kinabuhing dayon ngadto sa kaliwatan sa tao. Busa ang Dios milatid sa iyang dikrito nga mao ang pagpuno. Ang pag-ingon nga ang sala ug ang sangputanan nga kamatayong espiritual sa kaliwatan sa tao, di kini makapahunong sa iyang plano. Okay? Ana ay paagi sa kaluwasan ang itanyag nga diin ang dili angayan nga tao mapabalik ngadto sa dayon na nga relasyon ug temporal nga pakigambitay sa Dios sa way pagkompromisos kinaiya sa Dios. Ang grasya sa Dios mao kini ang yawi niini. Umo sa iyang policy o palakat sa grasya, ang Dios ra ang bugtong makatuman sa buhat ug ang tao mao imudawat sa kaayuhan nga hingpit kining way labot ang iyang kaugalingong merito o katakos. Ang buhat nga tumanon sa Dios alang sa atong kaayuhan mahitabo sa tulo ka hugna. Ang unang hugna mao ang kaluwasan. Naibaw na ta niini. Review naman po ning ato niini. So ang unang hugna mao ang kaluwasan. Ikaduhang hugna mao ang Kristohanong paagis pagkinabuhi. Ug ang ikatulong hugna mao ang eternidad. Now, silang tulo nga sakop sa balaang Trinidad nagatampo aron sa paghimong tinuod sa kaluwasan. Ang Dios nga anak, ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad, misugot nga siya ang ipadala sa Dios nga amahan. Ang unang persona sa balaang Trinidad, Dios nga amahan, nganhi sa kalibutan, ang iyang kabubuton mao nga ang Dios nga anak muani sa kalibutan, pinagi sa birhen nga pagkatao o garon mahimong matuod nga tao ug mao'y mobayad sa silot sa sala. Juan 3:16, Juan 6:38. Ang Espiritu Santo, ang katulong persona sa balaang Trinidad, mao ang tinugyanan sa pagsamkon sa anak. Lucas 1:35. Ug maoy magapasugakod kaniya sa tibuok niyang pagkinabuhi din siyuta. Mateo 12:18 ug 28. Lucas 4:1, 14 ug 18. Juan 3:34,
Mga buhat 10:38. Ang birhen nga pagsabak, okay, conception, misangpot sa pagkahimugso sa dili kasagaran nga persona sa universo, si Ginoong Hesukristo. Dios ang og tao siya, dihas usa ka persona hangtod sa kahangturan. Forever. Lucas 2:11. Lahi sa Dios, si Jesucristo matuod nga tao. Lahi sa tao, si Jesucristo Dios nga walay pagkakunhod. Tungod sa birhen nga pagsabak, okay, ang pagkatao ni Jesucristo nahimugso nga hingpit ug walay kinaiyang makasasala. He was born perfect member of the human race. Sa tibuok niyang pagkinabuhi din sa kalibutan, ang anak mituman sa kabubuton sa amahan. Juan 8:29, mga Hebrehanon 10:9. Sa iyang pagkatao, gitintal siya labaw sa pagtintal ni bisan kinsa nga atong maisip. Siya kalifikado nga mubayad sa silot sa mga kasalanan sa tanang kaliwatan sa tao. Roma 6:23, kayang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa dihang nagabitay si Jesus didto sa krus ug gihukman sa amahan tungod sa atong mga sala, ang Espiritu Santo nagmatinumanong mipadayon sa pag-ambag kaniya. Mga Hebrehanon 9:14, sa pagtiyabaw ni Ginoong Jesucristo sa pag-ingon og tapos na, Juan 19:30, natuman ang atong kaluwasan. Silang tulo nga sakop sa Balang Trinidad mitampo sa atong kaluwasan. They contributed to our salvation. Ang atong pagdawat nining labing halangdon nga gasa gikan sa grasya sa Dios, maoray nagpabilin niining tanan. Unsaon tas pagdawat sa dili matukib nga gasa sa Dios? Mangutana ka unsaon? Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Ang pagsulod sa unang hugna, kaluwasan, mao ang paagi sa wa pa ning kamuti nga sistema sa pagtuo. Sa pagtuo, ang tumong nga si Ginoong Jesucristo mo'y nag-iya sa tanan nga merito. Siya ay nag-iya. Ang kaluwasan dili pinaagi sa mga binuhatan, kundi dili pinaagi sa pagtuo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong binuhatan, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni ini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Episo 2:8-9. Now, ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Juan 13:6, Juan 20:31. Sa gayon nga motuo kita kang Kristo, musud kita sa dayon na nga relasyon o temporal nga pagkikambitay sa Dios. Nganong temporal man ang atong pagkikambitay? Tungod kay sa diha nga kita makasala, mahigawas na punta. Mao nang temporal. Apan ang atong pagkayusa kang Ginoong Jesucristo, dayon na kana. Di na matangtang. Mao nang gibarugan nato pinasikad sa doktrina sa eternal security nga one saved, always saved. Now, bahin sa ikaduhang hugna, believer in time, musugod sa higayon sa kaluwasan, kanang human sa kaluwasan o
magpadayon kini sa kinatibuk-ang pagkinabuhi sa magtotoo dinhi sa yuta. Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa kini kadili kasagarang paagis pagkinabuhi ra ba? Ang pagtuman niini nag-aagad sa paggahom sa pagpuno sa Espiritu Santo o sa pagtulunan sa pulong sa Dios nga naa na sa kalag sa magtotoo. Ang tuyo sa Dios mao ang paghatag sa matag magtotoo sa katingalahang mga panalangin. Magpasalamat kita sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Ginoong Jesucristo. Episo 1:3. Ang maong mga panalangin mudangat lamang nganhi kanatong mga magtotoo nga nagatubo diha sa grasya o kaybalo sa manluluwas nga si Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Pinaagis mga ministeryo sa pagtudlo ug pagpuno sa Espiritu Santo. Juan 16:8. Ang pagpuno sa Espiritu Santo ang gahom alang sa kinabuhing Kristohanon ug ang yawi ngadto sa temporal nga pagkigumbitay sa Dios kini mapalahutay pinaagi sa paghingan ang pribado nga pag-upisal o pagsugid, pag-angkon sa atong mga sala ngadto sa Dios. 1 John 1:9. Kung kita makasala, mawa ang pagpuno sa Espiritu Santo, ingon man matangtang ang kadtong atong pagkigambitay sa Dios. Nomdong ka gisulti sa 1 Juan 1:9. Kung isugid, meaning ang kunon ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon sa iyang saad sa pagpasaylo sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan natong mga kalapasan. Now, ang pribado nga pagkupisal, pagsugid, maura ang paghingan. Ato lang kung we admit, we acknowledge, we enumerate, we cite sa nahinomduman nga mga sala o kini atong hinganlan ngadto sa Amahan kinsa mo limpyo sa magtotoo sa tanang mga kasalanan, lakip na adtong mga sala nga nakalimtan yan ang imong sugid niya, nakalimtan nimo. So o tingali wa mahibawi nga sala o nakalimtan, i-appeal kanto og papas. Now, ang paghingalan o pagsugid mo resulta sa pagpuno sa Espiritu Santo o paghibalik nato ngadto sa temporal nga pagkigambitay sa Dios. Ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato nagatabang kanato sa pagkat-on o pagsabot sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa espirituhanong pagtubo, pinagis pagkat-on, pag-isip, pagtuo o paggamit sa doktrina. Juan 14:26. Karon adto tayo ikatulong hugna. Ang ikatulong hugna mao ang plano sa Dios alang sa magtotoo dito na si eternidad. Believer in eternity. Kining naasoy kinatapusang kauswagan magsugod sa higayon sa pagkamatay sa lawas, physical death. Ang Dios maghahatag usab og mga katingalahang panalangin ngadto sa matag magtotoo dito sa eternidad. Okay? Wa kita tugani bahin sa kinatibuk ang gidaghanon sa mga panalangin o mga pagsangkap dito sa eternidad. Sobra pa pag-ayo sa atorang makabot sa atong may kinutubang pangisip. Ang eternidad gihulagway sa pinulungan nga tagdili negative sa in English sama nining mosunod.
Pinadayag 21:4 sa gisulti, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Tungod kay ang Diyos nung dekrito grasya, ang pagsuod sa tao ngadto o pagtuman niya sa plano sa Dios, kinahanglan nga nahiuyon sa grasya. Ang Dios hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ang mga maayong buhat sa tao nga dili hingpit, kanunay gayod nga nakuwangan sa hingpit nga sukod sa Dios. Di gyud maka kabot sa sukod sa Dios. Matud pas Tito 3:5, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab o makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Okay. Ugma atong isgutan ang gipadayag nga balaang Trinidad. Dinhi una kita hunong karon ug atong ipadayon ni ugma ayaw sipyat sa sumpay niini aron imog yung matuhog ang tanan nga kinatibuk-an nga leksyon o pagtulunan niini nga critical ba gini maong topic nga daghan ang mga musupak niini o kini. That is why it's one of the critical topics. Mao na nga kinahanglan ang imong bukas nga pangunahuna, an open mind sa pagpaminaw nini, pagtuon nini, uban sa atong concentration, pagtutok nini, pinagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo, nga mao lamang ang magapatinaw kanato og klaro og tataw sa iyang kamatuoran. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, ning matamis kay gayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya. Ining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, gamita kining mao ministry. In a mighty way og sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.